Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. May gabi na itong tanan. So, humanag pa ni hapon? Salamat sa Ginoo. So mga igsuon, kining akong tahas sa pagpasabot ninyo kung unsa gayud kini nga mga sala nga atake sa yawa. Kaya doon na may simple attack sa yawa. How the devil's attack. So, sa matag-usa ka na to. Unya, kung atong isgutan mga igsuon, nganong kita nadutlan sa yawa, nganong nakasood na to ang yawa, nganong adunay na-oppress, na-obsess, o adunay position, kanang gisaniban, tungod ba na kay wala ang tao, wala word na bulag sa grasya sa Dios, no? Kung atong inumduman mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang Dios ug ang tao sa unang panahon, aduna ginay konektado ang Dios ug ang tao si Adan. No, tungod kay wala pa man mamugna ang balaod. No? Tungod sa balaod nga wa mutuman ang tao, wala nakasala ang tao. No? Unya hinungdan nga ang tao karon mamatay tungod sa sala. Kaya ang bayad mas kamatayon mao mang sala. Mao man ang giingon diha sa ni San Pablo sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12. No? Ngano di ang mamatay ang tao tungod kay nakasala. Akin say way sa dineron sa kang kamot. Akura. So mga igsuon, naibaw ta nga kita nakasa. Mo na yung nakaulang na to sa Dios, mo nang dili na gusto mamati ang Dios na to, tungod kay nakasala ta. Mo nang niingon diha sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2. Nabaili. 52b. So, ang nakaulang dahil sa grasya sa Dios tungod sa sala. Maunang nakasalagan ni ang tao, maunang aduna nay gintang ang Dios. Dili na gusto mamati ang Dios, maunang mangyawa karon dali na makasood sa tao. Na? Karon, bago pa man kita nahitabo ang Pasko. Nagselebrate ta sa Pasko, paghinumdom sa adlaw na tawhan sa atong Ginoo. Ang pangutana na ko karon, unsa may hinungdan nganong mianhi man si Kristo ni kalibutan na? Ha? Tungod sa gugma. Okay. Unsa pag yung labing yung rason nganong mianhi si Kristo? Ningon diha sa 1 Juan chapter 3 verse 8. Ang hinungdan nga mianhi si Kristo aron buntugon niya ang buhat sa yawa. Na ang hinungdan di ay ang pagbungkag sa buhat sa yawa tungod sa iyang gugma kanatong mga tao. Nya unsa may buhat sa yawa? Ningon din ni si San Juan. Ningon San Juan.
sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 15 ngatos 17. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ug bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung gihigugma ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa Amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan ang unudnong kahidlaw. Mona ni ang mga atake sa yawa. Ang tanang kaibgan sa mga mata ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa Amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa ni ini nga gikaibgan sa mga tao mahanaw. Apan ang buhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Nakaron. Ang buhat sa yawa mao kining ordinary attack. Kay adunay mohisgot sa extraordinary. Ani kos ordinary attack. Kining ordinary attack mga igsuon usa niini ang seven capital sin. Unya mao gyud ni ang mga bug-at nga buhat sa yawa nga wa nato damha sa atong kinabuhi nga mao day ni sala nga nakatapot sa atong kalag kana gitawag natog enticement. Sala nga nakatapot sa atong kalag. Una, kay pito man eh. Una, ang garbo. Unya adunay attachment spirit ana sa garbo. Unsa mang espiritu nga naa niini nga nagunit sa tao ani? Espiritu ni Lucifer. Ang tao ganing garbuso na ang espiritu niya ni Lucifer. Mo ni examino na to atong kaugalingon karon kay ordinary attack ra man eh. Kanang atong garbo kay umata kahibawa na nga atake di na si awa. No? Unya kining atake ra ba si awa aning garbo kanang dali mahiupos. Ay, mo ni examino na to ni tagsa-tagsa atong kaugalingon karon. Kanang dali gani ka mahiubos na animo ang espiritu ni Lucifer. Kanang kusog kayo mapahitas-on sa kaugalingon. Bantay-bantay mo diaron kay ningon ra ba diha si ningon ra ba si San Pedro sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8 ang yawa ko no naglibot-libot nato. Kay nangitagtukbonon. Naglibot-libot man kuno nato, alalingi ako no nang imong tapa diha, nabagyawa diha. Ha? As likod-likod basig naa. Ya mo ingon po na inigligis likod, mo ingon po tong nas likod. Yawa de ko, yawa de ko. Ha? No? Bantay mo diha. Ha? Kay labi na gyud anang tao nga gahi mo pasaylo. Hangtod sa katapusas akong kinabuhi, di ka na ako pasaylon, pasayloon, dadoon ako di sa akong kamatayon. Murag drama. Mamaigsoon, bantay-bantay, tani. Kanang dili, kahibawa mo paubos, mauna ang garbo. Examino na ito atong kaugalingon karon mga igsoon. No? Unya para madaog nato ning garbo mga igsuon, para madaog nato ni kinahanglan ato makangker nga dili makadi makasud si Lucifer sa atong pagkatao. Anaa gayud ang magpaubos ta anang humility. No? Kay ngano man atong inumduman mga igsuon ningon diya sa sulat ni Sirak. Ako ning tip ninyo ha tip. 736. Si swerte de swertris deron. Kanang giingon ni Sirak sa kapitulo 7 bersikulo 36. Aron di ay pagdaog sa yawa, aron pagdaog sa mga makasasa sa buhat sa yawanon, atong inumduman nga dili gyud ta makasud sa gingharian sa langit
kung aduna tay gamay guling sa sala. Mo na ang gingon ni San Juan sa Pidadayag kapitulo 21 bersikulo 27. Bisag gamay sala tuldok di ta kasun sa gingarias langit. Unya, kung naata ni ini nining mga buhat sa yawanon, siyempre birahon jud kasi awa para maadto kaniya. Para di kasud, di ka kasud sa gingarian sa Dios. No? Ang ingon ni propeta is, sa sulat ni Sirak, ingon siya, sa matag-adlaw sa imong kinabuhi, inigmata ko nun imo, sa matag-adlaw, sa matag-takna sa, sa imong kinabuhi, hinumdumi nga ikaw mamatay. Nganong hinumduman man nga mamatay ta? Aron dili ta makabuhat og sala. Kaya nga naman, kung makasala ta, kung nangandoy taglangit, kung makasala ta, oroy mamatay ta karon. Unsa may giingon diya ni propeta Hob, kapitulo 4 sa sulat ni propeta Hob, kapitulo 4 bersikulo 20. Ang tao makita pa nimo may istorya nimo sa buntag apan pagkahapon takulahaw lamang nga mamatay siya. So dili di nato mahibaw-an ang atong kamatayon. Kung makasala ka karong adlawa, karong orasa, nya waka mo ato kumpisalan, di ka malangit. Di ba? Aron di ay nato madaog ang buhat sa yawa, atong hinumduman sa matag adlaw o sa matag takna sa atong kinabuhi, nga karon mamatay ka. Ay mong naon-naon, oy, ug taas ko garboron, ug mamatay ko unya, di ko kahibaw mo pa sa ilo, ug mamatay uroy ko, malangit na ko. Og magmarites ko unya, urig mamatay ko, malangit na ko. Di ba? Karon, ikaduha, ang sa migingon diri sa ikaduha, kining anger, kanang kasuko. Ang sa mga espiritu nga naani, si Satanas. Kung grabe niyo ka masuko, nasa tanas ni mo, di ka kahibaw mo pa ilob. Muna mo yungon ang mga bata sa amin, mama, oy, pukawon mataglit si yawa, pinistiha, oy. Ha? Muna nga, kanang kasuko gani na to, nga kahibaw gani ta mo, butang-butang, labi na gyus atong isig kataw. Hinumdumigin ninyo mga igsoon. Nga ang kasuko, sige kag murag kini magung yawa mga igsoon, dili ni siya gustong kalinaw. Gusto niya pirmi kaniyang atakihon sa kasuko. Kanang iprovoke yun niya nga masuko ka ba? Muadto kag trabaho, makakita lang gani ka sa tao nga suod kayo sa manager, muingon din ka, sip-sip o, oh, narag-sip-sip o. Oh. Ano din ka? Kaya bawa din ka magamagama. Kaya nga no, nasuko ka niya. Magamagama kag-istorya niya. No? Nya, aron mo daog taniini mga igsoon, kining kasuko, atog yun yung pangayo o pag-ampos Ginoo ba, nga madaog na to ang yawa, si Satanas, pinaagis pagpasensya. No? Inig-uli ninyo masuko mo, ina makahinumdum ka karos akong gisulti. Naga kong asawa, naga kong banaw, nangabit, oh, pistya nyo, maaani. Naglagot ka. Ha? Yan mo yung kag, oh, mamatay, dahil kuugma, no? Ha? Kaya ba, nakamupailob? Imong bana, nahubog, masuko ka. Pasalamat gani ka na imong bana nakauli na. Kay nay panahon ra ba ni mga laki mahubog? Inig ang abanti usa, ang atras duha. Unya mo na lang nang muuli siya mag-inatras para makauli. Ha? Unya inig uli pag yus balay, kasapaan ni mo. Uy, pasalamati yung tao nakauli na imong bana. Uy, dong, hindi na ka kahibaw manginihag, masuko ka. Uy, dong, buta, manguha ka gininit.
Mutawa mo, kuwag ininit. Magkuha kag ininit, magkuha kag labakara, imo trapuhan. Na, dong, salamat dong, kay nakauli ka. May imong lawas. Ana, ang yawa, ana, may nasuko ni mo. Uy, nonsa, may taon ni nga, hubog mo, ta ni kayo. Waman ni kasabihin na yung, yung bana. O kamo po mga bana, warabagi lugar na ng mga palahubog sa langit. Ya, oy, mahubog uri ko no. Onya, mo ako hinungdan nga masuko akong asawa mo. Ang akong asawa mo makaingon, ako dai makaingon nga malang maimpirno siya. Unsa may hinungdan? Sa tao nga may makaingon nga na impirno ang usa ka tao, ay labaw pa siyang maimpirno. No? Ya, kung imo sa taon karon ang imong pamilya, ang imong relasyon, anindot kayo. Di ba? Anindot kayo inyong relasyon. Kaya aduna makay pagpaubos. Unya ang imong bana, luuyas akong asawa eh, giatiman maday kay ko. Ah, makarealize din imong bana nga di na magubog-ubog. No? Kung imo nakasaban, ha? Musamot no na. Kay agi man anak ko sa una, sawa pa ko magkuhan. No? Ingana akong kinabuhi sa una. Na ako'y mga 50 kataw, ako pa'y magunag dadala dito sa Imnanan. No? Wala. Kahit mataas na ito yung istorya, mabuntagan tani. Kung ako pa nitiwason. E katulo, kining last, sa mga kaulag. No? Kung sa mga kaulag, mga igsoon, mao ni ang espiritu ni Asmodeus. Yung kaulag ba? Grabe yun may mga tao, mga laki, oy. Kami mga laki, makakita may babae nga puti kayo paa? Oh? Murag magnet ang babae. Nya kana po mga babae mo palit og sinina nga kulang og tila? Mahal ra ba kaayo? Mo palit og blouse unya kutob ra dire, makitang pusod. Ang matas laki oy, unsa may giingon dito ganina sa unang Juan? Ang gikaibgan sa mata sa tao. Nya kay na, kining laki kay idiglabay sa babae nga taas kay buhok hamis. Unya putik kay paa. Nya taga dire pag yun ang sinina, kitang pusod. Ah, iniglabay lagi mo ano? Nya lain na gunahuna. Mo na din na day mo hungong siya gunahuna. Guwapa kayo no. Siksi kayo no. Hubag kayo no. Ha? Ang hinungdan ang kasing-kasing magbuto-buto. Bug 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 bug. Musulti din ang baba. Lamia naon oy. Ha? Ha? Inga na ang laki oy. Tungod sa kaulag, unsa may gingos ebanghelyo? Unsa may gingos ebanghelyo? Kung nakita ka sa kabayan nga mamaanyag, unya imong itisok sa imong unahuna o sa kasing-kasing, nakapanapaw ka na. Ha? Nya, simple ra kaayo na nga, ordinary ra kaayo na nga atak sa yawa, tungod kina-admire ka sa imong nakita. Nya, kinsa may hinungdan nga nakasalang laki? Ha? Tanatubag ding babae. Oy, labi akay butubag ang babae. Babae. Ah. Unya kini ra bagyo simbahan adunay dress code. Di ba? Adunay dress code. Unya ang mga babae ra bagyo ay mo palit ta kay na dress code, taas kay sayal abot ani. Pero ang gisi taga diripod. Pikas-pikas pa. Ini kinambid kitang paa. Unya ang pare o bagmisa magangad-hangad kihadlok makasa. No? Mo na magisun bantayan na to na. Simple attack ra na sayawa nga waka kahibaw nga sala. Ikaw may hinungdan nga nakasa ang tao.
Unya ang yawa po, sige kumumpos laki. Guwapa kayo, nindot yung na. Muna nga, bantayan na to na mga igsuon. Bantayan yun na to na. Nga karon rabad yun sa Facebook, nga nang sa cellphone, sus, daghan ng TikTok, eh. Pahubag. Muna mga igsuon, bantayan yun na to na. Kung naa makakita na ganyan mo na, ay, gitintal na po ko ni Kuan, ay, asmodiyos, ay. Ha? Muna, bantayan na to sa matagkusan na to. Nga ang espiritu sa dautan kapunay nato nga naglibot-libot ragyud nato. No? Nya kining ikaapat. Kining envy, kasina. Kana kasina, grabe na kasina. Masinahon. Mupalit lang gani og madato lang gani ng silingan, nakapalit og auto, nakapalit og guwan, maingon na dayon na siya. Ay. Dagpusir, mungo na siya. Nga naman, nasin naman. Sa una, sa wala pa'y mga gadget sa una, wala pa'y video kay, unsa may na, karaoke, TV. Mupalit yan ni karaoke ang pikas bahay, silingan, ha, palit po siya diri, kanang dako-dako para matabunan tong iyang karaoke. Ha, kining kusog-kusog, kine. Bugiro kay to among silingan, sige pa sounds, be karon be palit ko kakuha be. Ha? Nya grabe jud kasinahan ang tao nya, waka kahibaw de nga mo de toy atake siya wa. Ano? Mingon la kay na dato ba na kay giilog ba na ang yuta adtong iyang kuan, human mamahi na. No? Mo na nya kasina. Mo na giingon diya mga igsoon sa Salmo 49, versikulo 16, ngatos 19. Ano ingon ng Diyos? Nga nung masinama mo sa inyong isig katao, nga na dato, edi kamatay ni anak, madaba din niya ang iyang bandi. Madaba din niya sa iyang lubnganan ang iyang pagkadato, ang iyang bandi. Dili. Kusog ta kay mangilog og yuta. Ang muhon, murag na itiil, mulakaw. Unya, hindi kamatay radiay nato, ang gikinahanglan radiay ang yuta nato, 2x3. No? Way, madana to. Ning kalibutan na. Pero lagi, tungkol kaya doon na yung mga buhat sa yawa, sige kag sulsulan, sige kag hunghungan, muna nga, ang tao, tungkol kay, muna yung mga igsuon, aron lang gyud mahibaw ta kanang giingon ni propeta Sirak sa kapitulo 17 bersikulo 7, ang Dios naghatag og kaalam sa tao aron mahibalo ang tao og unsa ang maayo og unsang daotan. Ugunya ningon si San Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10, kay ang paghukom diay sa tao nining kalibutan na mga igsuon pinaagi sa imong binuhatan nga ikaw nahibalo og unsa ang maayo unsang daotan. Nga gihatagan man taniyag kaalam kitang tanan. Mo na nga batayan ato na. No? Nga karon. Ay gamay na ning oras ako. Kining ikalima. Kining greed. Unsa man ning greed mga igsuon? Kahakog. Ang espiritu nga naaani si Mamon. O dili itong Mamon nga nas big shop. Pero ako gani ka, hinumdumi lang itong pan nga Mamon. Aron mahibaw ka nga naaani ni mong espiritu ni Mamon sa imong, kung anaani mo ang pagkahakog. O sa'y kalainan na nanghakog og tihik. Ha? Kanang tihik, nasa iyaha. Di kay bawo manghatag. Unya kanang hakog na naiyaha pod. Manguha paglain. No? Mauna. Unya ang tao nga tihik, unya di pagyud kay bawo mo hatag, unya labi na diri simbahan. Moabot tapos padre, labanan ako sa padre aniron. No? Hindi pa dyan kayo ba mo-offer sa simbahan, tihik kayo.
Nahinumdum lamang ka sa istorya. Ang istorya ni ba, os kalibo, og singkwin, kinintos, o bainte. Nag-istorya ang os kalibo, kinintos, o bainte. Niingon ang kinintos, os kalibo, pagkanindot sa imong Pinoyanan, os kalibo. Ano man, naaradyo ka na ko makitaan sa mga bugnaw nga dapit. Kanang nakasamol, nakasabangko, ang imong ipuyan dagko kay mga building. Gisiko din niyang 500. Di 500. Sige, biya tagtapad. Sus, kaya nakadungog mag 20. Ningon ang 20. May mo, kaya inyong Pinoyanan, bugnaw, dagko kayo. Dagko kayong building. Ako in town. At to rin town, diyo kumakita simbahan. Kumutun pa. Para dili igyon mo magtinihik sa simbahan, ako'y bersikulo nga akong ihatag din niyo. Anang giingon diya sa Hagiyo, Kapitulo 1, Versikulo 4. Ningon ang Diyos, kamo, sige lang yun mong panindot sa inyong mga balay, apan ang akong templo guba. Unsaon man ako paghatag sa pangapanalangin, nga angay untang akong ihatag ninyo nga dili man kamo mutabang sa akong templo. Wa na ron pader, labanan na kanako ron pader Joy ha. Ha? Adi na gyud ni sila magtinihik pader kay nakadungog ra bad ko ganina nga ang taga manggihatagon. No? Mo na nga tanaw na to, examino na to ang atong kaugalingon ngoron kung anaabag itas kahakog. No? So, kining ikaunom, kining gluton eh. O saan ang gluton eh? Kanang kaulit. Kanang kaulit ba? Tanang kaulit. O saan man ang kaulit? Kanang grabe ka, kanang kaulit sa pagkaon. Ngayon, tanaw man ako, abi kay dako ko. Ha? Nga, gadait-dait gani ko ron, nakuhaan na gani ko 10 kilos. Nga, sayon ra kay kuno mag-dait. Sayon ra. Ayaw nang diet, kay mawad-an tagti, anak, die. Ang imo lang yun, ikwani mo, magpuasa ko paras Ginoo. Magpuasa diyo ko. Importante man itong pagpuasa. No? Unya, tanang kaulit gani mga igsuon, kana na ganing subra na yun. Kana subra na kayo ba? Kanang subra na kayo kamu inom. Naani mo si Espiritu ni Belzebul. Espiritu ni Belzebul ang naaana. No? Og naa na gani ka na, kanang kaulit sa pag-inom. Ang mga batan-on karon kaulit sa mga cellphone. Kanang mga drug addict, nahibawag di ko ana, nga ang espiritu nga naa nila ana, espiritu ni Belzebul, subraan sila kaulit sa drugs. No? Muna, bantayan na to ng mga igsoon, naa na to si Belzebul. Kining pagka tapulan kanang slot, no? Kanang slot mga igsoon, kanang pagkatapulan. Nakabantay mo ganina sa misa, nagakumpisal ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ha? Usay gikumpisal mo. Sa buhat, sa pulong, sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Unsa may sa nimo anang sa pagbuhat sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton? Nahibaw ba buong ana mga igsoon unsa nang salaa? Kanang natog. Nang mata ang uban eh. Oh. Nang mata oi. Sala di ay nang matugron. Nga naman. Ngano nakaingon makugsa ang natog? Kay ngano man aduna gitay na aduna gitay matog yung taggabi eh. Unya aduna gitay 8 hours nga matog ta.
aduna gitay oras nga mumata ta. Kasagaran na tumumata, alas 5, ang mga edad-idarang na, ayaw lang ninyo tawag tiguwang, edad-idaran lang, alas 4. Kinatasan na ginato, mumata ta, alas 6. Ang uban, tungod sa pagkatapulan, mumata alas 10. Ang sala day nimo ana mga igsuon, kanang sala nga wa nimo buhata. Instead nga mumata ka nang alas 6, aduna unta kay buhaton anang orasa, pero tungod kay ni mata ka alas 10 na, maunang sala nga wa nimo mabuhat. Mo nang sayo na mo pang mata. No? Mo na mga igsuon, ilabi na gyud anang tapulan kay mo adtok simbahan. Sa adlong Domingo, magtinapol, imbis mauna unta na rest day, nga gihatag na to sa Dios, aron kita makasimba. Naara ba gyud ang yawa? Kada yawa kanang yawa bitaw nga naana. No? Civil figure. Ang yawa nga naa diha civil figure. Kabantay mo sa panahon sa Domingo, tungod kay nagsalig pa ka nga adunay misa, misa karong buntag. Aunya na lang kong hapon kay nay alas 6 bitaw alas 5. Adto na lang ko kay murag lami pa man ikatog. Naapta na lang alas 5. Ay, kapuya kaayo eh. Kay ngano, muhungong lagi ni mong yawa. Kay dili ka patog sibahan, iagi niyas katapol. Nya importante ra bagyo nato ni pagsimba mga igsuon. Kay maura bagyo ni gihatag sa Ginoo para nato. Nya magtinapulan tag simba. Unsa may saad sa Ginoo nato? Ningon ang ningon ang Ginoo. Ningon si Hesus Kristo sa Juan 6 bersikulo 26-27. Sige ingon diha. Kamo naning kamot sa kalanon nga madunot lang apan wala ninyo hagui ang pagkaon nga maoy makadaka ninyo dito sa gingharias langit. Unsa man kalanon kuno nga madunot ra ang atong ipaningkamutan? Hinumduma na to mga igsuon nga adunay duha ka parte sa atong lawas, lawas og kalag. Kining lawas mo ang temporal life. Madugta ra ni. Unya ang atong eternal life mo ang atong kalag nga walay kamatayon. Di ba? Unya karon ang pangutana naningkamot bang kahapon utas kalanon nga madunot ang atong gipaningkamutan sud sa unom kaadlaw kalanon ramas atong lawas nga makakaunta. Nya madunot ramanday kuno na. Ah kapila na tong ipakaon atong lawas. Pamahaw. Hanios kaadlaw ah. Pamahaw. Paniudto, panihapon, alas 3, snacks. Ang mga bata, alas 10, snacks, recess. So, mas ikalima lang tamukaon, kaupat masun sa usa ka adlaw. Aron mabuhi ang atong lawas. Kanya karon, ang pagutana, asa man napitag, ipakaon na itong kalag. Wa na may naningob. Ha? Unsa may kalanos kalag? Ang pulong sa Dios ug ang santos nga Eucharistia. Mauna ang perfect nga kalanon sa kalag mga igsuon mao ang santos nga misa. No? Kung ang atong lawas di nato pakanog sa kabulan, unsa may purma nas lawas? Ha? Masi purmas lawas, hindi pa kanaos ka bulan. Nay uban luya, nay uban patay. Ha? Wa, magluya. Manipis ang mata. Adunggan. Mulaom ang mata. Nya di na to, pakanaog duha ka bulan. Patay. Nya, kumusta? Kung di na to, pakanaog ang atong lawas, ang atong kalag. Nakaroon. Ang atong kalag, ipakao na to, panahon sa santos nga misa. Pero kada adlaw adunay kalanon sa kalag santos nga misa, abri ang simbahan aron makakaon ang atong kalag. Di ba?
Pero regular lang yun ato nga musimba ta adlaw Domingo para makakaon natong kalag. Kapila ta musimba? Kapila ta musimba? Usa ka oras, kas ara pod. Nya kas ara ta ka usa ra ka oras ta musimba adlaw Domingo. Pila ka Domingo sa usa ka bulan? Upat. So aduna kay upat ra ka oras di ipod musimba sa kabulan. Pila ka bulan sa katuig? 12 times 4 48. Kung i-convert na ito ang 48 hours into days, ang usa ka adlaw kay aduna may 24 oras. So aduna ratay duha ka oras o duha ka adlaw musimbas Ginoo sud sa usa ka tuig. Di ka kahatag anas Ginoo? Pila man ka adlaw ang usa ka tuig? 365 days. Ang gipangayos Ginoo sa 365 days duha ra ka adlaw. Unsa makakatihik, unsa makakahakog kundi ka muhatag sa Ginoo ana anang panahon na unya inig musimba pagyod late kuwaan na pong pila ka minuto unya di pagyod tapuso ng santos nga misa inig humag kalawat mo uli dayon kuwaan na pong pila ka minuto maunang tao inig misa muuli na dayon, wala pa ang katapusang panalangin. Kay ba mo importante ang katapusang panalangin? Nga naman, maunay pabalo nato sa pare nga muuli ta, natapos na ang misa, dad-an ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Unya kay wa naman ka diya, kay niuli naman ka. Wa nimo mabalon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Matinganay mong silingan, gikan mo hunta ni misa, gisapot man. Gikan mo namin ni Simba. Inikabot siyong balay kay wamay nilungag. Eh, litse. Mang litse na. Tingnan naman, wa mada ang gugma o kalinaw sa Dios. No? Kini mga bata, araba karon, grabe na katapulan. Suguon ganis, ginikanan, tungod sa silpon, miungot sa lingkuranan. Suguo ni Mugasin ang inig-uli, bitsin gidala. Kaya nga naman, gisugo, sige gunit silpon. Kasi paliton ma, asin, aha, inigbalik, as, bitsin gida. Kaya nga no, grabe na kaayo ang mga kinikalibutan na to karon. Kita bakag bata ron nga nagbatulata? Kita na ba kagbata karon nga nagsyato? Wala na. Tungod sa cellphone. Gagmayng bata aron, 1 year old, 2 years old, 3 years old, 4 years old, hantod sa 5. Dili makakaon og way cellphone. Unya ang ipatan-aw pagyod sa cellphone, anime movie, kana mga yukai movie, nga which is demonic movie. Patanaon dayog dragon. Patanaon dayog Dragon Ball. Patanaon dayon og mga Naruto, nga mga ihamtong-hamtong Naruto na ilang tanaon, which is demonic anime movie. I-search niyo nang yukai. Na mo Google diha. May bawaan pa ninyo nang kinsay tigamag yukai. Kinsa pay founder nang yukai, tigama og mga anime movie. Mo na mga igsuon nga ang yawa simple ra kayo nga tak sa yawa. Pinaagi ni ning pito ka dagkong sala. Nga mo ay nakaybulag datos gugmas Ginoo. Mo na mga igsuon unsaon man ato pagtangtang ni ini? Kundili anaa ang pag-ampo sa santos nga rosaryo bisan kitang mga kinahanglan nga kitang mga Katoliko naa gyud ang pag-ampo sa santos nga rosaryo. Mudangop kita sa kumpisalan. No? Mangumpisal kita. Unya ilabi na gyud ang pagdawat nato sa lawas ni Kristo. Kay unsa ang giingon ni Kristo? Sa Juan 5:56, ang mukaon sa akong unod nga mao ang pan ug minom sa akong dugo, ako magpabilin nganha kaniya ug siya magpabilin diri kanako.
Maunang mga tao nga dili gani himbahon, wala nila si Kristo. No? Ang tao gani nga dili kahatag sa panahon, grabe nagigayo siya katihik o kahakog. Kanang di mo simba, ang tawag ana, di pagyod mo hatag, tawag na ana, hagtik. Hakog na tihik. Ha? Muna mga igsuon, taas pa muntakay ni, pero mauta na batas panahon. Pero ako, nagpasalamat yun ninyo. Nagpasalamat po ko sa Ginoo. Pinaagi sa team, sa deliverance and exorcism, sa team ni Father Darwin, sa St. Michael, the Archangel. Napasalamaton ko nga na atubang ninyo karon, no? Napasalamat po ko sa Dios nga sa kabaguhan sa akong kinabuhi nga nakapangalagad nga na kaniya. Tungod sa mga pagsulay sa Dios, no? Pagsulay nga gihatag niya nako. Mao na nga niini atong pagpakan ang Dios og dalay gyud. God bless us all. Mga igsuon, ako kamong sa next speaker na to, ang atong head sa among deliverance minister, CFD, member sa CFD sa Diocese of Tagbilaran, no other than Brother Sherwin Pakot.